Good morning guys. Muli pa kong pagmata guys. Good morning ya. Good morning. Guys. Maghakot ng tubig guys kay way agas guys. Okay guys. Maghakot na mig tubig guys kay wa nagi kahugas sa among plato guys. Yeah. Magmotor kami guys, oh. Lain na sad niya akong motor guys. Kahapon blue man to, akin orange na pod. Kuha lang kuandol, kuha nga tong mga galon. Akong kuan guys si Boy Tumba. Kuha na. Kay maghakot nami og tubig adto sa babaw. Ha? Kuan. Ah. Dili lisod. Hello guys. Tay mga tumba ta niya, boy tumba. Okay. Sige, maligo ta. Ito na lang day be, nahog day. Nga, si Madam guys, naglingkod, nagtinambit si Madam. Madam! Sosyalag forma ni Madam, oy. Sana all. Sana all. Si Windy Hot, bahog lubot. Ah. Tumba ta ha. Ayaw gitog tumba. Nanahog day. Wa day. Butan rin sa kong tunga tabi. Palo ko tayo. Ay, magsiyo masagpan. Ay! Asay, butang ba? Dire. Dire sa kong tunga tiyan. Ako na kong tiyan Sige. Grabe niya kong driver. Inahin lang boss. Hey. Mahirapan tayo sa kalisod boss. Guys. Magdala nga mga galon. Woohoo! Naunsa ka naman dyan? Sayuhan nila ng dog basket guys Hi guys. Good morning guys. Okay, we're here. Hi guys. Arimi sa ilang nang mimi guys. Mag sagob. Dah. Ang panadol. Guys. Oh, si Big Boss. Ay, Paul! Hoy! Oh. Hoy! Paul! Kasana! Okay guys, maligo na ta guys. Woo! Woohoo! Maligo ka gang. Woo! Boy Tumba, kaligo na kinubag imong itlog. Ay, nawak ko na lang kasakit ay na nakaduk. Ha? Bisa di ay? Ako na rin sa Woo! Sanday na lang nakawa. Babae ray makawag ka ray. Mo ay tambal. Sanday yun kaya. Pwede mo naman sa swimming pool? Wala oy. Ay ba. Dito sa Ako na rin. Where are you now? Dison? Kaya di pag sinito ko yun eh. Na, tagbaw. Kanara ba, hibaw kita kung sana kabandita ng bataan. Sige ka kuyo-kuyo. Malasit. Malasit yan. Makuyog ka nga, bisang akak hibaw. Pakso ka.
Sang Berling. Starring kay Sang Berling sa Leono sa tubangan. Hatay. Ay! Kabo! Ha? Asa ka tabi? Shout out ni Princess Joy Empamano. Shout out ni Milona Ochia Amor Canar. Shout out ni Ruicio JL Minerva. Shout out ninyo tanan guys. Okay guys, manamig guys. Maghakot nami sa mga galon. Tara guys.